kung tinuod ka nga nakaila sa Dios, ipakita sa imong kaugalingon nga ang Dios anaa kanimo. Tungod kay kung tinuod ang imong pag-ila sa Dios, mo reflect ka na sa imong kaugalingon. Makita sa imong kaugalingon nga ang Dios anaa kanimo. Makita sa kadaghanan nga ang Dios anaa sa imong kaugalingon. Nag-ingon sa unang Juan 2 versikulo 4, kun may muingon nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang sugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Aron dili kita matawag nga bakakon ug tigpakaarong ingnon sa kaugalingon, atong ipakita nga ang Dios ania kanato. Tuod kay kung mo claim kita nga nakaila kita sa Dios, kung mo claim kita nga Dios nun kita, kung mo claim kita nga ang Dios ania kanato, apan wala kita nagbuhat sa kabubuton sa Dios, wala kita nagbuhat sa gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi, ipakabakako nato ang atong kaugalingon ug wala nato ang kamatuoran. Tuod kay wala nato buhata ang mga butang nga makapahimuot sa Dios, wala nato gipakita nga ang Dios ania sa atong kaugalingon. Nakaila kita sa Dios, nakaila kita kung kinsa ang Dios, apan wala mo reflect sa atong kaugalingon nga ang Dios ania kanato, gidala nato ang imahe sa Ginoo. Maong importante gayud kayo igsuon na sa atong pag-ila sa Dios mo reflect ug makita sa atong kaugalingon na ang Dios ania gayud kanato, na ang Dios nagpuyo sa atong kaugalingon, na ang kamatuoran ania sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo, pinaagi sa kabubuton sa Dios, ug diha makita ang atong pagkamatinud-anon nga pag-ila sa Dios. Tungod kay gipapuyo man nato ang Dios sa atong kaugalingon, gipapuyo man nato ang Dios sa atong tibuok nga kinabuhi. Kung kinahanglan igsuon nga atong ampingan ang atong kaugalingon sa pagbuhat nini nga kalibutan, kung kanang atong gibuhat nakapasidungog ba sa Ginoo. Tungod kay sa atong pag-ila sa Ginoo, kinahanglan makita ug mo reflect sa atong kaugalingon nga ang Dios ania gayud kanato, ug dili na kita magpadala sa mga butang nga dili iya sa Dios, nga dili uyon diha sa iyang kabubuton. Tungod kay matawag kita ni ana nga bakakon ug tigpakaarong ingnon. Maong sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan igsoon, ato gayong ipakita ang atong pagkamatinud-anon sa Ginoo. Atong ipakita nga kita tinuod nga nakaila kaniya, dili na kita magpadala sa mga butang nga dili iya sa Dios ug dili mahimot ang Dios. Tuod kay dili gusto ang Dios nga mahitabo kini kanato nga nakaila kita kaniya, apan wala kita nagtuman sa iyang kabubuton, wala kita nagpasidungog kaniya, wala mo reflect sa atong kaugalingon nga tinuod gayud kita nga nakaila sa Dios ug ang kamatuoran ania kanato. Gusto ni Lord igsuon nga ato gayong tinud-on ang atong pag-ila sa Dios, ug gusto ni Lord igsuon nga ang kamatuoran pupuyo gayud sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, sa atong tibuok kaugalingon, nga ang Dios mo reflect sa atong kaugalingon. Gusto ni Lord igsoon nga mo reflect sa atong kaugalingon ang atong pagka-Dios nun, magkinabuhi kita sa kanunay kauban ang Dios sa matag adlaw. Amen. God bless the land.